Garbo sa nagkadayang mga lungsod ug syudad ang gipasundayag sa 51 ka mga contingents nga misalmot sa Pasigarbo sa Subo 2024 niadtong niaging Domingo, Agosto 25. Kampyon ang Dagitab Festival sa Naga City sa Grand Ritual Showdown karong tuiga. Isip Christmas capital of South Cebu, misentro ang ilang tema sa kaenggrande sa Pasko sa Naga. Nasilaw sa kahayag ang Cebu City Sports Center tungod sa kamabulukon sa ilang props ug costumes. Gani mensahe sa ilang performance ang paglaom taliwala sa kalisod sa kinabuhi, pinaagi kang Hesukristo. Second place sa Ritual Showdown ang 2023 defending champion, ang Sugat Kabanhawan Festival sa Minglanilla. Malampuson sab nga nakabot sa Lapu-Lapu City ang third place. Kini ang labing unang higayon nga niapil isip competing contingent ang Garbo sa Lapu-Lapu Festival. Fourth place ang Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Karkar ug mananaog sab ang ilang festival queen, ang 16 years old nga si Marie Yasmin Fabian. Ang Isda Festival sa Madridejos ang nakakuha sa 5th place ug sila ang napili nga best festival costume. Sanglit karong tuiga gibalik dinhi sa Cebu City ang Pasigarbo sa Subo, guest performer ang Banawan Festival gikan sa Barangay Guadalupe. First time sab nga gilakip sa street dancing event ang Karosa sa Matag Fiesta. Mukabat ngadto sa 54.7 million pesos ang gigahin nga premyo sa Kapitolyo alang sa mga mananaog. Gani si Cebu Governor Gwendolyn Garcia natagbaw sa pag-level up sa mga performance sa tanang contingent sa Pasigarbo. It no longer mattered whether you're a contingent from the city or from a town, a small town at that. It didn't matter o gikan ta sa mainland nato or gikan ka sa isla. Ang level of performance up yun tanan. Like, ang mo perform sa Tudela, kita mo ito nilang nanayaw. Mausad ang level sa atong mga performers diri sa mainland. May pasalig sab ang gobernadora sa iyang suporta sa umaabot nga sinulog 2025. Si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia midapit sab sa publiko nga mosalmot sa sinulog nga matud pa iyang ibalik sa Cebu City Sports Center. And I hope to see all of you again for Sinulog 2025 right here at the Cebu City Sports Center. Patuloy ang sumpo. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.